came from islands full of dreams, crossed the ocean chasing peace, worked with hands that never stop, till my body said you've done enough. The bills kept knocking at my door, no savings left to fight the storm. But even when the night fell long, my faith kept whispering, Mayong hold on. gabi. All my story ended there, but grace rewrote the page. Okay, atong music kay nag-loading siya, so we will play that later on. It's about my song. So hello mga kabisaya, kung asa mo karon, mayong gabi kanatong tanan. Welcome sa Bisaya in Canada Night Talk Show with Ate Binky. Ako di ay si Benita, Ate Binky, usa ka proud Bisaya nga gikan sa Misamis Oriental ug nagpuyo na karon sa Canada. Kini nga programa usa ka lugar diin magtinabangay kita pinaagi sa pagpaambit sa atong mga istorya. Mga leksyon sa kinabuhi or mga inspirasyon o mga oportunidad nga makatabang sa atong kaugmaon, di ba? Kung ikaw Bisaya nga nangita og paglaom og mga kusog og panaghigala ay di ba? Og bag-ong posibilidad sa kinabuhi. Sakto ka nga lugar karong gabi una. Kung ikaw Bisaya nga nag-abroad parehan nako nga nangita og nangandoy pa more og gikapoy na og trabaho sa duha o tulo ka trabaho o kanang ang lawas no surrender na this is the right place for you. Mao ni ang lugar nga alang kanimo karong gabi na busa ko ang imong kapi kay kada gabi na ata diri aron maghisgot sa atong mga kalambuan sa kinabuhi atong mga inspirasyon busa ko ang imuhang kapi or tea or tubig. Lingkod sa diha, relax kay mag-istorya, magkulo kabeldo sa kita. Mag-uban kita o magkalingaw ta o pagdasig sa mga panag o magdasig o magkulo kabeldo, maghinapi o Bisaya kay no? Ang Bisaya in Canada Night Talk Show with Ate Binky diin ang matag istorya adunay kahulugan ug ang matag damgo tapos matuman. Let's get started. Okay. So, ang atong topic karong gabi na mao kaning pangutana nga mao kaning akong ikaingon sa inyo nga we have to create a life with purpose. So, mangutana ko ninyo kung naa na ta sa edad no, we love to create a life with purpose, right? So, ang akong ikaingon sa inyo, what if your purpose is bigger than your circumstances? You know, what if kay kabalo ka ako wala akong nagdahom nga moabot ko ani nga punto nga mutuon ko og kanabitaw sa online space kay sa tinuod lang karong mga panahon na ang online mao gyud pinakadako kaayong posibilidad nga makatabang nato to grow, to help and to serve with purpose, di ba? To help others, right? So, kining akong programa sa gusto nga mulambo, sa gusto pa nga mo grow more, si Ate Binky is mag-guide siya. Mo guide ko ninyo, mo help ko to guide you to grow more sa inyong mga panginabuhi. Kay kanang naamang gyud tay purpose sa kinabuhi mo. So, ang ako daghan kog mga sukad ko nga na nasakit. Kanabitang ang akong kinabuhi no kay murag ang akong hinahuna no nga I wish I could do more katong na disabled ko. I wish I did so many things and now I have the chance na ko chance nga mohimo og mga butang so mao ni siya karon. So
One way is to help others, labi na ang mga Bisaya nga naa sa laing lugar. Mga Bisaya nga naa sa lahi nga dapit sa kalibutan kay nang hinabuhi, no? Nya kabalo man gid mo kung usa ka kabisaya nga naa sa laing lugar, no? Kabalo ka unsa ka hard work ang atong sitwasyon, di ba? So, mauna siya nga kini nga programa kung kinsay gusto comment below kung kinsay gusto nga mo live with purpose ilahang kinabuhi. Okay? Kay here in this program we help each other. Okay? So kung doon na kay pangandoy nga ipadayon nimo ang imuhang charity work, so comment below kay through this community nga akong gisudlan nga ay posibilidad nga imo na siyang mapadayon ng imong himo nga motabang ka usab sa uban o mobalik ka og tabang sa mga katong nanginahanglan labaw, di ba? Di ba nindot ka na siya, you're giving back to those who really need help. So with and then you serve with love kanang mo serve ka with purpose and with love kanang gikan gid sa imong kasing-kasing. So mao na siya diha kay ang nindot man gud no sa atong kinabuhi maka-create tag impact sa uban kay maura gid na siya mauna siya ang pinaka-importante sa kinabuhi nato, no? Kay dili man ta nagpuyo nga kita ra unya ang una sa tanan nga atong matabang atong pamilya da. So muna akong gisgutan the other night nga atong rason nga nang magawasta kay mo tabang sa atong pamilya. So mauna siya kung ginsay gusto nga mo padayon sa ilahang pagpangandoy pa bisan na edad pa rin ako kay dili pa late ang tanan kay kung nahimo nako so can you. If I can do it, so can you. So my question, what purpose is God blessing in your heart right now? Unsa may gihunghong sa Ginoo sa imong kasing-kasing karon, no? Kay kita no naagid tay tagsa-tagsa ka purpose nga mabuhi diri sa kalibutan. So comment below Bisaya kung asa ka karon. Let me know asa ka nga lugar sa kalibutan or sa ansa ka na nasud or asa ka gikan nga Bisaya. I would love to know and to magkulo-kabildo ta or we will make a connections ng mga Bisaya. Alright, so maura to tomorrow is another night. Remember, every 10 o'clock sa gabi ni siya AST, no? So wherever your time zone in US, in Europe, in Australia, in Netherlands or what Netherlands is part of Europe, I believe, and also any other part of the world. All right, so comment below where are you watching from, and I will see you again tomorrow. Ug karon ako nang i-play akong gihimo nga kanta. Kay ganina pagkuan ako, wala man siya nag-play. I came from islands full of dreams, crossed the ocean chasing peace, worked with hands that never stop, till my body said you've done enough. The bills kept knocking at my door, no savings left to fight the storm. But even when the night fell long, my faith kept whispering, hold on. I thought my story ended there, but grace rewrote the page again. Broken roads can still lead home, even when the world says you're too late. I'm still rising, even when I fall, God's not done with me at all. From the ashes of my fear, hope keeps pulling me near. I'm still standing, pain and all, with no income and no walls. But I found a brand new way to live, and now I rise and I will give. They said retirement means the end, but I chose to dream again. Did
watching didn't need to chase to my like, friends share, or and carry boxes just to subscribe. win. Step by step, Bye I everyone. found